Ah, Ron, paminawa ko ron. Isang yaw ning akong istorya ron. Di ba matag talitapos sa tuig, say mamalit taguan kanang inigsugat bitas bagong tuig. Iskot-iskot sa alam tag mga ato mga traditional bitaw nga mga gipanghimo. Pagsugat sa bagong tuig. Say mamalit taguan. Kanang mga lingin nga prutas bitaw. Buongon, sa pa na mga lingin dia. Mansanas, sa pa na. Di ba? Kay swerte. Swerte ko no og inigsuod sa bagong tuig. Nailingin nga mga butang. Bitaw. Posible bitaw. Lingin god. Di ba? Kung sa may dagwais kwarta, lingin. Pero iwan na yung mga higala. Malagi ni ikasulti na to. Ang atong kinabuhi, pasaylo ako ha, huwag di mo yun sa kawistorya. Ang atong kinabuhi, labing klaro, kinsa may magdumala sa atong kinabuhi. Magkunsa ko ha, mag-ibanghelyo sa ko kaniyo. Ayaw ko ingna nga, pasaylo abaya ko ha, pasig di mo kauyon ako. Ayaw ko ingna nga, mayin ka, ang akong kinabuhi, Sir Fred, ako ni itugyan sa Ginoo, oy. Bahala ng Ginoo sa akong kinabuhi. Pasaylo agi ko nga, murag, di ko mo yun, di po ko musupak tali, pero ang ako li pasabot nga, dili man tingali kabubuton gud sa Ginoo nga o kung sa imo dangatan ba muing ka pagbuot sa Ginoo murag musupak gid ko ana mga higala pananglit karon tuiga wa kay trabaho minaw wa kay trabaho ay natural wa kay trabaho wa kay kwarta o makalisod ang pamilya. Huwag na kay asawa nga buutan, ang asawa yung tao'y mangitag paagi. Di ba? Tungod kay ang bana way trabaho. Way trabaho, way kwarta nga musaka. Mayon ka, pagbuot ba nas Ginoo, Sir Fred? Hindi ko mo yun na oy. At tinuray ang atong kinabuhi. Ikaw gako nito o mangyol nga na ay Ginoo. Di mata maglalis ana. Pero dili ipasabot tingali po doy, ambot. Og na mga pastor nga naminaw diha. Mga pari nga naminaw diha. Kana bagyod, mo bagyod na tinuoray nga ang atong kapalaran ang Ginoo mo'y nagbuot. Supaka lang po ko ha, og nasayop ko ha. Og katong gusto mo text na to, mo lang gihapon na itong number 0905-1428-720. Ako bang ipasabot mga higala nga kini atong kinabuhi isgutan lang ni nato kay talitapos ang tuig nga musugot tas bagong tuig gihatagan magud ta sa tanan ikumpletuhan ta sa Ginoo nga mo'y tagya sa itong kinabuhi tagaan tag kaalam gitagaan tag panabot gitagaan tag maayong panlawas, di ba? So kanang tanan mao na ang gasa sa Ginoo nato nya gamito nato para magpalambo sa atong kaugalingon, sa atong pamilya. Ug kaya nimo mutabang kas katilingban. Pero ayaw ko ingna nga itugyan nako sa Ginoo ang tanan. Maghuwat ka og asa man maghuwat ka naimuhong-hong nimo. Pasensya na. Maghuwat ka na Espiritu Santo mo hong-hong nimo nga tayain 3-4-5 para makadaog kag loto. Kadaog kag swerte. Dili oy. Gikinahanglan gyud ang atong paningkamot. Mo na labing klaro. Di ba?
At tinuray man na ang Ginoo nagalantaw ka nato. Pero dili sa tanang panahon nga siya na lang gyud. Murabag magnganga na lang ka. Magnganga na lang ka. Hungitan na lang ka sa Ginoo. Ay dili telepon na mao oy. Di ba? Well anyway, basi magdebate na putaan na. So dili ko klaro-klarong istorya ba? Dili ko uyon anang ang tanan pagbuot sa Ginoo. O sige, basta ko na lang ko kanang ug di mo muuyon sa ako ang panlantaw, okay ra good pod. Pero sa akong gipasabot sa in English pa kanang gingog life is a choice. Ang kinabuhi imong gipili ug unsang kinabuhi ang imong pagbaktason sa kalibutan, di ba? Wa gyud tingali tsamba-tsamba lang oy. Di ba? O pananglit si Fred Amora. Akong kaugalingon na lang. Sa akong kabatanon mga higala ni sulod ko og seminaryo. Kaya itong panahon na atong mga ginikanan bitaw sa unang panahon. Ganahan man sila na sila anak pare, na sila anak madre. So usat tingali punto nga nakaawhag ka nako nga musulod ta sa seminaryo kay nga akong lolo sa Gindulman. Akong lolo sa Kristan Mayor o sa parokya ba. So tingali ang ako pong mga palibot ang among kura paroko ano na ba nagdasig mo nang nakasulod ta sa seminaryo. So ako po itong gipili. Kung may nagpugos. Kung may nagpugos na ako. So yung na ang atong kinabuhi mga higala. Ikaw ang nagpili o kung sa imong gusto nga himuon sa imong kinabuhi. O ni-eskwela ka. Kaya gusto ka magmaestro. O di, karon maestro na ka. Di ba? Ni abroad ka. O ikaw may nagpili sa imong buhaton. So dili gyud tingali sige lang, koreksyon lang ko. Dili gyud po tingali mo ingon ta nga mag-agad tas Ginoo kanunay nga ug unsay yang gusto nato oy dili po tingali oy. Kay ang Ginoo baya ug atong klarohon gitagaan kag kinabuhi, di ba? Gitagaan kag kagawasan. You have free will. O in English ng free will. Doon na kay gawas nun nga paghukom. Kung unsay buhaton nimo sa imong kinabuhi. So, murag di gid ko muuyon anang nabita mo ingon nga ako man Sir Fred gimbutan mas Ginoo nga pobre me. Dili po doy. Di gid ko muuyon na napasalo ako. Ang Ginoo ba nga nagmahal nato? Pinangga tas Ginoo. Iyang pagbuot nga mapobre ka, magpabilin kag pordoy, ay dili oy. Ha? Klaro istorya ba? So, ang sumada sa akong istorya mga higala mo nga kung ang tao maning kamot di gid mahitabo nga di putabuligan sa Ginoo. Wala bang klaro no? Di man gyud mahitabo nga dili mo uyon ang Ginoo sa imong mga pangandoy. Buligan gyud kaniya, giyahan ka. Pero kung maghulat lang ka, mayon lang ka itugyan ng nakos Ginoo Sir Fred. Wa ba ka wa ba ka maikog ba? Wa ba ka maulaw pud nga gikumplituhan na kas Ginoo? Gihimo kang gwapo nga tao. Gwapa ka. Sa padiha, may kaalam ka, himsog ka. Nya karon ug unsaon nimo ang imong kinabuhi? Ginoo lang gihapoy imong sugoon nga ikaw ray magbuot Ginoo sa imong kinabuhi. Ay dili oy. Nagyod labing klaro no? Nagyod sa ta matag usa ka nato.
malipay ang Dios kung makakita kanato nga milambo kita. Pinaagi sa atong paningkamot. Adili pwede nga kung say gusto nimo muluhod ka dito. Ang Ginoo na sa imong sangpiton. Di ba? Mura bag imong sugoon ang Ginoo. Haya-haya nimo oy. Ang Ginoo imong sugoon. Nga Ginoo mao ni. Gusto ko madato Ginoo. Gusto ko ang mga anak makatapos sa kolehiyo tanan. Gusto ko na ko'y bahay gwapo. Pwede ba din na? So, panapos ni nga mga bilin-bilin bang mga paymangno, samtang musugat na ta sa bagong tuig. Ayaw na ng moyeng ka, ano to ral, tinuod man, isalig yun na to. Isalig na to sa Ginoo, pero ayaw nunti. O ayaw pakadak-i ka ng imong giingon nga mag-agad lang ko sa Ginoo. Bahala ng Ginoo. Akong isalig sa Ginoo. Tanan Ginoo. Ug ikaw kahay Ginoo. Ibutang to lang ba? Baylo na lang tag kahimtang ba? Ikaw Ginoo. Di ba? Karong buntaga si engineero ni Ampo, mo yung nga Ginoo. 345 ahong gibagdukan padag ako. Diya si Frida Mura lain po diya. 946 Ginoo. Padag Di ka Di ka samukan ng Ginoo anang inyong kalaki. Ha? Kamoy mag suwat si kinog kamoy Ginoo, di ba mo samukan? Oh, di ba? O karon, gaulan-ulan. Sa ubang lugar, huwaw dito. Huway-uwan dito, diri ato sige nagbaha. Oh, naog ikaw Ginoo, di ka maglibo kung saon nimong naa diri usa ng kampo. Ginoo. Muinit na unta. Kapuyusan yung Ginoo, muuwan unta. Di ba? Ang ako yung punto mga higala nga. Gibutang na ta sa Dios ning nindot. Diba? Matahom nga kalibutan. Kompleto. Nay dagat, nay kabukiran, nay kapanganuran na atanan. Unya. Ug unsa imong himuon sa imong kinabuhi, magsige lang gihapon kag salig sa Ginoo. Dili oy paningkamot gyud. Paningkamot kay malipay ang Ginoo magtan-aw nimo nga naningkamot ka. O karon padanglit karon tuiga perting lisura ang imong kinabuhi. Nya mayon ka ang Ginoo gabuot. Di lang ta maglalin sa istorya ning ato. So, tingali sa umaabot 2024 mga higala. Ug kulang ang atong paningkamot karon, dugangan na to, di ba? Anak lang ko tingali. Dugangan, ha? Adyaw lamang po tong naiuban diha, dohay asawa. Diya, sunod tuig magplano na pumudugang. Kaniingos Fred Amura dugangan. Adyaw na. Di malas na kinabuhi. Adyaw na. Ha? Kung na kay asawa, buutan, mapinanggaon, uy. At manana, mga higala. Gasa ka na sa Diyos, alang kanimo. Ay napangitaglain sa Ginoo. Maorang bahua, oh. maorang hitsura, di ba? Ayaw. Huwag na karoy ga. Yung na bitaw na, uy. Marubag na po'y lalaki, bitaw nga. Purya ako kumaya, ha? Wa ko giigo ani ha. Pero naay laki mga higala nga ambot. Isigot tagi una na ba nga bisyo. Murag garbo kayo niya nga daghan siya badji. Ano sabi tawag na to? Garaon o ay ingnon na siya nga daghan nag-chicks oy. Oh, katawa pa siya maayo. Gara po siya.
Mo na hitabo nya na may chicks nga komedya ka. Nya tinod doon man na, mano mahinaya ka. Oh, mo na may tabo. Di ba? Usay imong sweldo mo yung kag Inigrimit sa imong asawa o mo remit mo ka sweldo mo yung kag kuanday gididak day. Gididak ka. Ano saon? Nya labi nag ego ra na imong kita, magbisyo pa ka. Mamadji pa ka. Di ba? Abis ang ganig sa pagmilyonaryo ka diha. So what year ago? Makapurdoy ng bisyo ha, tinod. Kanang badji, forbid ang ginawa ko. Ha? Naon siya mo text na to, nganang nahibaw mga ka-Sir Fred. Bitaw, wag makalupig kung magmatarong kita, oy. Bitaw, tinod. Ano ko mga problema na to, mga higala, kita ra may klaro-klaro gi istorya ba? Kita ra may gahimo anong problema ha, oy. Again, balik ta. Ayaw basulang Ginoo, oy. Ngayon ka, ang Ginoo may gabuot, ay dili, oy, dili na tinuod. Ha? Ang pagbuot sa Ginoo nga makita niya nga ikaw usa ka lina lang. Ha? Nga mahigugmaon sa imong sikataw, mahigugmaon sa imong pamilya, mahigugmaon sa katilingban nga imong ipuyan. Mo ni gusto sa Ginoo. Pero kung si kamalasan nimo, kung sa mga nahiyo aguman nimong tungod sa imong mga kalaylaing bisyo, kinsa man ang pagbuot? Ha? Ang pagbuot na nimo oy. Ikaw ni sud ang mga bisyo, nya mo yung kaginoo. Oh, magkasakit ka karon. O pananglit, palainom ka. Buntag sayo to aga tagay na. Nya garaon pa kayo. Oh, maghukas-hukas diha. Sa bato-bato kag lawas. So ini kasakit nimo. Oh, di ba? Ngayon ka pagbuot sa Ginoo. So hinatod kini mga gipangyaw-yaw ni Fred Amora. Mo ni pabilin-bilin nato sa tuig 2023. Nya ato na nang tamdan. Sa sunod tuig dugangan ang ato pa nga paningkamot aron ang ato mga pangandoy matagaan og katumanan.